Look at. Oh my. I'm going to teach you how to open this kind of fruit. This kind of fruit. Hi guys! For today's video, manguha mig kakao ni Maria. Kasi mo kwait Maria. Ikaw lang? Ako. I can do this. Dara guys, ay. Gayalo na siya, gayalo. Abot na rin mo? Abot na ko. Go Maria. Kaya mo yan. Or ako lang, saman. Ang usa diri guys kay nang hipo sa siyang tenda kay malakaw ni mga tumay merkado mag shopping ni. Mag shopping mi kay Nakapalo dumi. ni loan siya sa ato may og 20k. Go Maria. Uy. Kamera ko bako na to. Makuha na na ko niya. Go, kaya mo yan. Ito masangit sa lambre ka. Maria, lingas ako Maria. Maria! Is that an Amazon? Are you an Amazon? Amazon na ni siya? Hindi, napuwing na ka. Napuling na. Napuling in love. Oh. Na may usa na Maria. Narito dapit Maria ay. Ito po na yung usa. Hala, na nangawat og kakao. Hala, na nangawat. Hello, wow, natagot. Wow, hinog jud siya. Mo ni siya tinod nga hinog. Dapat dito sa nanay. Tama pa to. Napa dito. Ato ay ko na ba kana ba? Nakman oh. Ano, makita ra dire. Ano ba? Na ba? Yes. Makita bighi daw. Kita ra. Oh, kita ra. So, pukaon na siya ni JR, guys. Hot kasi JR, magbunal-bunal, uy. Ako'y naluoy sa kakao. Medyo gibunal-bunalan ba? Naisa ba? Ako, ba na? Pagtarong dira, JR, uy. Sorry Maria. Sige, paak na ko attitude. Ano to dire? Para makita. Happy sila kakao guys. Ay, diba? Unsa to? Unsa to? Unsa to? Unsa to? Unsa to? Ako dyan, naluwi sa kakao ay. Ilaylay na ka, girl. Hello. Oh my God, natagak na siya. Wala na, nangawa. Trespassing ka, ha? Charis. Guys, nanghid raw may sa tag-iya, guys. Nanghid may kay. Yan may pwede di mananghid. Hi guys, sama na yung open ang kakao. Hi guys, for today's video is We're gonna open the I'm going to teach you how to open this kind of fruit. This kind of fruit. this kind of I'm going to teach you how to open this fruit. So, inaon na siya guys ay. Ito na siya. Amurag apple.
Maria, why are you look so? Why are you? Why are you so sad? Don't say sad. Ah, open na. Open na guys, my guys. Basta hinog na siya. Look at. Oh my. So yummy. Maria, lamig kay Maria. Wow! Kayami. Nanay nyo ha. Anong ganir ang tasa ng hatag. Salig kay ka nanguha ha? Oh. Maria, girl, kay Maria. Uy, Lamig siya. Ayo. super gahi. Kamusta na? Ah. Sakot na. No. Ano go? Dili, Maria. 1, 2, 3. My sugar on my Okay. The sugar on my tongue. My sugar. Oh, what ka? The sugar on my tongue. Sige, the sugar. Dungan tayo. Dungan tayo, nag-blend. Bari. No, One. One. Sige, magbilis sa sugar. 1, 2, Okay, gamay. Ano? 1, 2, 3, go. The sugar on my tongue. Lawan na nato. Inom ka na. Daw na kumusta guys. Kaya kining Perfect. nanihan na tamisi ah. This is so perfect. So, This one daw. Oh my god, kalami. Tamis gini. Malata na sa mga baba. The one is kanang kuan nga, kanang sakto sa kahimok. Very yummy. Kung ano man na kinapa. No! I like it. Namira mga pamer. Punta dire. Ilahin mo ang tree. Nga ka ba? Ano ba? Kamera ko eh. Tilor. Ayaw nga, ano na yun? Ay manikit pa kuan. Tanong. Or Ikaw din mo upuan. Tapdaya. so mo ni siya guys. Ano yung mga tapdaya? Ay, magtapurado to ba? Ano kayo flor ka mo? Balon. Ugma. Sugmo. Na may dulce Ma, kuma. ano dito? Sugmo. Ah, lunis. Unis. Kasi tak ka ng martis eh. No! Ay, nagkaka. Ay, maginit. Ay, wala na. Sige, nakitaan pa na nato. Wala ako sa ito sa sama. Pwede siya ibot. Ibot naman. Kasi binipas na nikuan. Akaw. Rich and Rich hormone of Akapaot pa ni. Yes. Hormone kayo, magpa-hormone. Makadakong boost. Tilaw ni mo, baka hinumdum ka sa imong ex. Kung sa ka may mong eka. O, taan natin na lang. Kaya nain mo. O, namingan pa. Good ba ya kayo? Anong ka-GR mo yun? Muna kayo, lagan pa kayo? Ito nga ni GR ay, taktong nakahinog. Ah, hinog siya pero sa ilaw. Ang babaw niya kay kuwan pa ako. Lambi kayo ang prutas nga, dili ato ka. Ginawat mo. Ba't yung prutas na ginawat ha? Pinangayo din na naman yun. Mangayo mo. Puro. Magkatawa siya ko na yung my God. Ano yung katawa? Tawa daw. Tawa daw. Hihihi. May sugar. 10 out of 10. Magtutok na daan na. Sugar on my tongue. Ito ko sa'yo na. Ano pa na ang mga rats na nagpuyo sa kay Kuan? Makawag sila.
friend lang. Sa katigwang na sa katigwang na nangakuan. Mati na sila sound. Iba kayo, di ba kung pagkakalag ka kayo, fresh, ako nang amin na nagkipanit ni Gray. So kung kanang mga napasok na niya gamot na yung mga tiguang. Mga corn na. Ay, sila. Siguro sila. Corn naman. Kuha na siya ka nang, tigman siya panit, pabalibo, I mean. Lala yun. Bye guys! We're gonna go to Mercado.